Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 4, giuluhan og ang iyang Ebanghelyo. Ang atong teksto makita sa Mateo 24:13. Og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran. Ug unya moabot na ang katapusan. Kapag laom, isip kabahin sa usa ka henerasyon nga natawo nga walay social media. Ako nagpadayon sa pagkatingala sa paagi nga ang tibuok kalibutan maabot sa paghikap sa usa ka tuplukan. Samtang ang among ministeryo nagtubo, ako masusihon nga nagpangita kun diin sa heograpiya ang mga tao nagtan-aw sa among mga video. Kini usa ka hinuklugon nga gayon sa diha nga ako nagkonsulta sa usa sa among mga host sa programa. Nakita nako ang usa ka mapa sa kalibutan nga adunay mga dapit sa among tigpaminaw nga gipakita sa mga kulor sa asul. Ako nakugang sa pagpakita nga ang mga dapit sa asul milukop sa tibuok kalibutan. Ang Mateo 24:14 diha dayon misantop sa akong hunahuna. Si Jesus nagpatinaw sa kinatibuk ang mga termino nga magpaabot sa lisod ng mga panahon, lakip ang mini nga mga Mesiyas o propeta. Ingon man usab ang mga gubat, mga hungihong sa mga gubat, mga pagbudhi, pagdumot, mga gutom, mga linog o pagkadautan. Mateo 24:5-12. Kini nga mga butang daw sama na sa atong inadlaw-adlaw nga balita. Dili ba? Tungod niini ang uban mahisalaag, ang uban madalinas, ug ang gugma sa daghan mubugnaw. Apan si Jesus nag-ingon nga kini dili pa ang katapusan. Bersikulo 6. Ang maayong balita labaw pa kaysa dili maayong balita. Og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran. Og unya moabot na ang katapusan. Bersikulo 14. Ang mga pulong unya moabot na ang katapusan, nagbarog nga sukway sa miagi nga mga pinulungan nga dili pa ang katapusan. Bersikulo 6. Ang maayong balita labaw pa kaysa dili maayong balita. O kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagpamatud ngadto sa tanang kanasuran. Ug unya moabot na ang katapusan. Ang mga pulong unya moabot ng katapusan nga nagpasiugda nga ang mga gubat, mga gutom ug mga linog dili magpahinabo sa katapusan, apan ang katumanan sa kamanduan sa ebanghelyo mao ang pagpahinabo. Ang gilapdon sa proklamasyon tin-aw nga gihulagway sa mga pulong nga sa tibuok kalibutan. Kini literal na nagpasabot sa tanang gipuy-an nga yuta. Ang gitutukan sa pagwali maong ang ebanghelyo. Bersikulo 14. Tan-awa ang pinadayag 14:6. Ang pulong nga gihubad nga ebanghelyo o maayong balita gigamit sa sekular nga paagi, ingon nga ang singgit sa kadaugan nga gidala sa mga mensahero gikan sa natad sa panggubatan. Kapag laom, kita kinahanglan nga magmantala sa kadaugan ni Jesus, batok sa dautan nga iyang nakabot, pinaagi sa iyang hingpit nga kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw. Busa ang uluhan niini nga devotional nga libro, nagmadaogon si Jesus. Sama ka importante sa mga ilhanan sa katapusan. Kini dili angay nga mahimo nga atong kinauyukan nga proklamasyon. Ang ebanghelyo ni Jesucristo maong sentro sa atong misyon. Hinaot nga ang sakripisyo ni Jesus igawali sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami nga sa among pagkinabuhi nga Kristohanon, among buhaton ang imong buot nga among dadon sa tibuok kalibutan. Wala kami angay nga kahadlukan tungod nga si Kristo una na nagbadaogon sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.